Mga igsuon, ako'y share ninyo about bulahan. Bless. Dili day ang mga dato mo'y bless. Dili ang mga naglipay mo'y bless. Ang tinuod nga bless mo ni sa Mateo 5:3-11. Sulat diri, bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon, kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang magpaubsanon, kay maila ang tibuok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga nagdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gitlotos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kung biyay-biyayon ug daog-daogon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagna alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Maigsoon nga bulahan dayta kung kita kabus sa mga butang, kay maangkon nato ang paghari sa Dios. Bulahan dayta kung magsubo, kung magbugot ta, kay lipayon ra dayta sa Dios. Bulahan dayta kung naningkamot ta pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon ta sa Ginoo. Bulahan sa dayta kung putli atong kasing-kasing, kay makita na to ang Dios. Ug bulahan ta kung maningkamot ta magdait sa katawhan, kay para isipon ta nga anak sa Dios. Bulahan sa dayta kung gilotos ta, kung magsunod ta sa Ginoo. Kung i-persecute ka, bulahan dayta na, kay mahisakop ta sa paghari sa Dios. Dayon bulahan sad kuno ta kung biyay-biyayon ka og daog-daogon sa mga tawo, og butang-butangan sa tanang kadautan tungod sa Ginoo. Maglipay daw ta kung maagianan nato sa tong gagalingon, kanang binuangan, daog-daogon. Maglipay daw ta ana, kay tigaan tag ganti sa Ginoo didto sa langit. Maigsoon nga bulahan ta kung ilatang daog-daogon. Ayaw kabalaka na, kay blessed ta. Kung daog-daogon ta, magpaubos lang ka, kay pataas ra ka sa Dios. Muna na, God bless.